Maayong adlaw mga kaubang mag-uuma. Welcome sa atong video, Bahin sa Sleeving. Sa atong mga umahan sa kakao, malikayan nato ang danyo tungod sa mga sakit ug peste pinaagi sa Integrated Pest Management. Usa sa mga pamaagi sa pagdumala ug pagkontrol sa mga peste mao ang sleeving. Ang sleeving, usa ka simple ug dili makadaot nga pamaagi aron makontrol ang pagkaylap ug pagtubo sa cacao pod borer nga nag-unang peste sa kakao. Ang mga cacao pod borers mangitlog sa panit sa bunga sa kakao. Pagkapusa sa ulod, musulod kini sa mga bunga hinungdan sa depekto. Kung kini dili tagdon, ang pagdagsang sa cacao pod borers makapakunhod sa produksyon sa kakao hangtod sa 80%. Sa sleeving, mamahimo ta mo gamit og nipis nga biodegradable nga silupin o lain pang material nga makatap-ong og makaputos sa bunga sa kakao aron dili kini maitlogan sa cacao pod borer. Dapat abre ang tungoy sa silupin alang sa bentilasyon. Importante ang timing. Kung ulahin na ang pagputos sa bunga, posible nga na itlogan na kini sa peste. Siguruha nga ang sleeving nahimo samtang ang gidak-on sa bunga sama sa usa ka baterya nga size D. Pasagdan lang ang sleeve hangtod sa pupuo na ang bunga. Ang pagputos sa bunga sa kakao usa lamang sa mga pipila ka pamaagi aron makontrol ang peste ug sakit sa kakao. Uban ni kini og maayo nga sanitasyon, kanunay nga pag-ani, pag-abono, ug pagpulong. Ug kung naay mga itom nga hulmigas sa mga punuan, pasagdira. Kay makatabang kini sa pagpamenos sa pagdagsang sa cacao pod borers sa imong umahan. Daghang salamat sa pagtan-aw. Uban ni nasadmi sa sunod pa na mga video. Tara!